Karong Domingo, Mayo 1. Ang atensyon sa tibuok kalibutan nakatutok sa Roma, dulot sa beatification ni Pope John Paul II. Si Juan Paulo II, nahimong Santo Papa sa Simbahang Katoliko, suod sa halos 27 katuig. Siya ang 11 Santo Papa nga dili Italiano nga nagalagad sa Roma ug ikaduhang Santo Papa nga nagaserbisyo sa hatas nga higayon base sa kasaysayan sa Simbahang Katoliko sukad sa panahon ni Pope Adrian VII ug ikaduhang Santo Papa nga nakaalagad sa hataas nga higayon base sa kasaysayan sa Simbahang Katoliko sukad sa panahon ni Pope Adrian VI kinsa namatay niadtong 1523. Gikonsiderar si Pope John Paul II na usa sa labing influential leaders sa tibuok kalibutan. Dili lang sa mga Katoliko, kundi lakip na sa ubang relihiyon o sektor. Siya ang naghatag og dakong kausaban sa imahen sa Simbahang Katoliko. Ug ato sa iyang pagduma, ang Santo Papa nangayog pasaylo sa mga Hudeo, Galileo, mga babae ug sa mga Muslim na nabiktima og krimen ug di bisan kinsang biktima sa Katoliko sud sa nang labayng katuigan. Si Pope John Paul II nga binunyagan sa ngan nga Karol Joseph Wojtyła ug nataw niya itong Mayo 18 tuig 1920 sa Poland. Ang iyang inahan namatay sa dihang siya 8 anyos pa lamang. Poland. Niatong tuig 1939 sa dihang ang mga Nazi Germans mo iniokupar sa Poland. Si Karol usa sa napiktuhan niini tungod kay ang iyang tunghaan napasilhan hinungdan nga napugos siya sa pagpanarabaho. Niadtong tuig 1941 namatay ang iyang amahan. Ug sa dihang siya nag-inusara, didto siya nakaamgo nga gusto siyang musuod pagkapari. Niadtong Nobyembre 1 tuig 1946 siya giordinahan isip ko sa kapari. Ug human ini, ipada siya sa Roma aron sa pagtungag theology. Ug niadtong 1948, mibalik siya Poland si Karol Wojtyła. Human siya nakakuha og licentiate ug doctorate in sacred theology. Niadtong September 28 tuig 1958, si Karol Wojtyła nahimong obispo ug siya ang labing batan-ong obispo sa Poland. Niadtong Agosto, tuig 1978, si Cardinal Wojtyła sa 11 higayon miapil sa conclave sa pagpili og bagong Santo Papa. Apan niadtong September 28, tuig 1978, nasundan ang maong papal conclave human ang Santo Papa nga si Pope John Paul I napalga na lang patay sud sa papal apartment human sa 33 kaadlaw niyang pag-alagad isip Santo Papa. Sa diyang himo ang ikaduhang conclave sud sa maong tuig, duha ka kardinal ang nahug nga main contenders alang sa Santo Papa. Apan tungod sa hugot nga panag-atbang sa duha, si Cardinal Franz Koenig, ang arsobispo sa Vienna, misugyot nga si Karol ang ituboy nga usa ka kardinal sa Poland isip compromise candidate. Daghang nagkurak nga si Karol ang midaog atul sa kaduhang adlaw sa ilang pagpili. Ug iya nakuha ang 99 botos gikan sa 111 ka kardinal nga misalmo. Cardinalem Wojtyła. Si Karol Wojtyła mao'y mitpuli kay Pope John Paul I ug mao'y ika-264 ka Santo Papa sukad niya itong Oktubre 22 tuig 1978 ug siya gihinganlan o Pope John Paul II. Si Pope John Paul II bibisita sa dili mo menos 129 ka mga nasod. Ug sa matag lugar nga iyang duaon, dugukon siya sa mga tao, hinungdan sa paghingan kaniya nga The Pilgrim Pope, tungod sa kanunay niyang pagbisita sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Siya ang unang Santo Papang bibisita sa Mexico, Cuba, Ireland, United Kingdom, Egypt ug Jerusalem. Siya ang 11 Santo Papang bibisita o nag-ampo sa Islamic Mosque sa Damascus, Syria. Makaduha usab og duaw si Pope John Paul II sa Pilipinas.
Ang labing unang pagbisita gihimo niya atong 1981. Ang ikaduha niyang pagbisita gihimo ato sa World Youth Day niadtong Enero 15 tuig 1995 ug kini gitambungan sa limuan ka mga batanon didto sa Luneta Park ug ang Sugbo usa sa mga giduaw ni Pope John Paul II. Bisan pa sa kaayo sa Santo Papa, dunay gihapoy mga tawo nagtinguha pagpatay kaniya. Niadtong Mayo 13 tuig 1981, gipusil ang Santo Papa ato sa iyang pagsuod sa St. Peter's Square. Ang shooter nailhan si Mehmet Ali Agca, usa ka eksperto ug trained Turkish gunman. Today, the Pope in the eternal city of Rome. But now, at the end of this dreadful day, we can say this with certainty. The surgery on Pope John Paul was completed after 4 hours and 20 minutes. Hospital officials say the operation was successful. Vatican Radio says the Pope is not in serious condition. Samtang nasundan ang Saba mauhitabod dito sa Fatima, Portugal. Diin siya gisuoyan sa pagdungab. Apan napugnan kini sa mga security guards. Bukas kay gipasaylo sa Santo Papa ang mga taong nagtinguha unta pagkutlo sa iyang ginabuhi. Niadtong Marso 31 tuig 2005, ang Santo Papa nagasinati og taas kay hilanat ug taas ka blood pressure tungod sa sakit nga gitawag og septic shock. Abril 2 tuig 2005, namatay ang Santo Papa 46 ka adlaw human sa iyang pagsaulog sa ika-85 ka tuig nga adlaw na tawhan. Signore è il mio pastore. È il mio pastore. Dei miei nemici. Cospargi di olio il mio capo. Il mio calice trabocca. Niadtong tuig 2007, ang iyang successor nga si Pope Benedict XVI nagsugod sa iyang beatification process. Wa niya tumana ang normal nga proseso, hinungdan nga napadali ang pag-beatify kaniya. Si Pope John Paul II may canonized sa dulan sa 500 ka mga santos ug karong Domingo, Mayo 1, siya usab i-beatify ni Pope Benedict XVI.